Usa ka malipayon og mabungahong adlaw natong mga kaigsoonang bul-anon o mga online viewers nato katawhan sa Dios. Karon ang ika-15, ika-15 nga adlaw sa bulan sa Mayo ug karong adlaw daghang kaayo mga parokya sa Pilipinas, sa Bohol, mga kapilya usab nga nagpahinungod sa usa sa mga inila nga santo natong mga Katoliko, si Senior San Isidro Labrador. Saint Isidore the Farmer. Gani kini akong stula na dinhi ang imahe ni Senior San Isidro. Hinatag ni nako kaniadto pagmisa naho sa parokya sa Kanhayupon, no, Kanhayupon Dimiao. Kinsa man si San Isidro Labrador. Ato ning pamalandungan gamay kay usa kini sa mga tulukibon kaayo nga santos nga angay natong himong ihimplog sumbanan sa kinabuhi sa kakugi o pagbudlay labi na pagtikad sa yuta. Si Senior San Isidro natawo dito sa Madrid sa Espanya. Nakaadto ko sa iyahang lubong. Ang iyang asawa, iyang kapikas sa kinabuhi na himo usab nga santa si Santa Maria de la Cabeza. No, lutod ni sila lubong dito sa katedral ni San Isidro, Basilika ni San Isidro sa Madrid. Unya unsa may nakapatulukibon sa kinabuhi ni Senior San Isidro Labrador. Si San Isidro usa ka kabos nga mag-uuma, usa ka sao sa iyahang amo nga si Juan de Vargas. Pero taliwa sa iyahang pagkayano, gibayaw siya sa kadungganan sa altar ug usa sa mga inilang santo sa simbahang Katoliko. Unsa may mga hiyas ni Senior San Isidro? Primero, ang kasaysayan nagpahinumdom nato nga si San Isidro sa di pa siya magdaro. Umuadto una siya sa mga simbahan. Musimba siya, managkot, magampo sa santos nga rosaryo. Mao bitaw nga usa ka adlaw niya gisumbong siya sa iyang mga kaubang saop, sa iyang kaubang magdadaro ngadto kang Don Juan de Vargas. Kay matud palagi giingnan siya nga tapuan or taspukan. Kay dugay man siya musugod og daro. Kay mamisita pa man siya sa mga simbahan. Mao tong gipadaan sa mga espiya. Natingaman ang mga kauban niya magdadaro. Kay bisan og awahi siyang magsugod sa pagdaro, dako man siya tulin kay sa iyang mga kauban nga una niyang gasugod. Pag tan-aw pa sa mga espiya sa sinugo sa asendero nga si Don Juan de Vargas, nakita nila nga naay anghel di ay mutabang og daro ni Senior San Isidro. Mga sa iconograph sa religious art, ang imahe ni Senior San Isidro makita naay anghel nga gadaro, no, naay baka, naay anghel nga gadaro. Naana sa iyang imahen, apil sa iyang ribulto. Kung sa may hagit na ini sa itong kinabuhi mga igsuon. Daghan mo yun, sus pader busy ko, di ko kasimba. Kay daghan kong trabaho. Di ko ka-apil sa mga kalihukan sa simbahan pader, kay daghan ko giatiman, daghan ko giasikaso. Pero ang panigingnan ni Senior San Isidro Labrador, mga igsuon, nagpahinumdom nato nga, ang prayer o ang work is dili din na di mo siya pwede nga buwag. Si San Isidro magampo siya una, mobisita sa masimbahan, musimba usa, magpatuo sa iyang singot. Muna'y kuwang rong panahon na usang. Kay bisan sa mga adlaw nga Domingo, di na ganita manimba nga watay trabaho, day off na to. At rata sa atong kwarto, mag-video ke, mag-sugal, at ta magluling hayaw. Nakalimot sa primary obligation na ato mga Katoliko Kristiyano ang pagbalhaan sa mong adlaw. Si San Isidro naghatag na itong panigingnan ni Ana. Ikaduha o katapusan, ang panigingnan ni Senior San Isidro nagpahinumdom nato sa pagpatuo sa singot o ang pagbugwal, pagtikad sa yuta. Love for farming, love for agriculture. Karong panahon na, daghan ng mga batanon nga di naganahan mo trabaho yuta. Tanawa, bisan din sa atong parokya sa Balilihan, o sa Antequera, o sa ubang mga kalungsuran, sa'yo nahitabo, daghang mga basakan na wala trabahoan. Because young people do not like to work in the farm anymore. They don't want to till the fields anymore. Ngano man, para nila ang pagtrabaho yuta hago, why klaro nga income, dugay ta magkakwarta, mo nga wa nay
manguha rog agriculture. Kay ang nauso karon IT naman kanunay. Unsaon naman og ang mga tao di naganahan magtanom. Unsaon naman og ang mga tao di naganahan magbugwal magtikad sa yuta. Unsa na may atong kanon, unsa na may mga lagutmon o mga utanon o bugas nga ibutang sa atong lamesa. Ngani karon sa ubang bahin sa Pilipinas dito sa Luzon, daghana kaayong mga basakan or mga humayan or palayan sa Tagalog nga gi-convert into residential and commercial districts. Gihimo ng mga subdivisions. So sa may mahitabo ani og tanan na lang gisemento. Unsa na may atong makaon. Ipahinumduman kita ni Senyor San Isidro Labrador ang paghigugma sa pagpanguma, paghigugma sa pagtanom, paghigugma sa pagbugwal sa yuta nga tipik o kabahin sa balaang buhat nga gipiyal kanato sa Ginoo ang pag-atiman sa iyang mga binuhat sa tibuok kabuhatan. Viva Senyor San Isidro Labrador! Happy Fiesta sa mga kalungsuran o kabaranggayan nato karong adlaw.